karon. Sabay ta, pangasay ta, kauban dili lang sa store ta. Tara! So, naata diri sa Thanksgiving ni Glendale ang bagong engineer. Wow! Ding! Salamat, nag-abot na diya, ding. Kaning mga pildi og gismil. Diri dami. Oh, nawala. UST scholar. Oh, grabe. Karon engineer na. Licensed engineer. Mura yung kamanguran, che. Yan. Oh, ano na diyan? Chiao. Payag. Wow. Payag na to. Pwede na ko dyan isaka. Tour ta, mag-tour. Ah? Wow. Wala, hayahay diya. Tapos ay mong makitaan diya iskoan. Basakan. Bugnaw ni ko mga labo. Pero may kwarto pa. Ay, amo do daya. Ah, amo do dya. Pero please, oy. Nindot. Tawag ka din. Oo. Nag-tour do ko, nag-tour. Oo, namin, no? Hayahay. Hindi rin matulog, gani. Cute. Oh. Picture. Kani isa, master teacher na ni, graduated cum laude si ma'am. Isa di UST ang engineer. Hello. Dali Elsa para masadya dumanta. Para masadya welcome. Ha? Sino nagdekor raw? Ah. Ay, Takloy and Joshua. Oh, sila nagdekor. Ay mo diyan katong abroad si Ma'am Rachel dara imuhang anak. Shout out sa dira sa imong mama dali. Mamay na maray na machi. Wow. Mga auntie, uncle, cousins. Hi, Clint. Yes, mama, papa. Papa. Hi. Di mo dyan gibuhi? Birthday na daan. Wow. Ah. Isang na 26, 27. Mauli siya. Yan na. Oo. Siya una lang kung mauli. Isa na ang resort. Result. Kung makasal sa hindi, dayong gugig ka iha. Oo. Wow. Kaning man na nakapasal. Nakapasar. Yeah. Siyempre. 200 kilo. Ay, gali. Ano? Makaya pa gali ninyo? Ang uban, dahil yung dili daw makaya. Oo. Makuan po daw, makanang mahiplos. Sada ma... Pero wala man nabungkag. To, tisingan to, abi, panit na. Dili daw maano. Kahit na daw siya kung... Lechon nun, kung dako nakaaya sa Wow. Crunchy man. Wow. Lami tayo, kagumkom. Lami. Lami ang unya. Try na to ang ilang lechon nga crunchy. Wow. Bun ko dyaning be, gamay. Ay. Wow. Sige daw. Sige daw, be. Pansi kayo. Lami, no? Lami. No? Oh. Di ba gagurmo? Garagumo. Garagumo na ba to? No, maapil ang umtuto ka. Ano? Kalagpot. Kana clean. Lami, no? Kaya daddy ayan. Adi Bimbim. Ay, papa din. The proud Lola and Lolo sa ilang apo nga engineer. My father's brother, ilang youngest.
Shout out Nini and Bibi. Kuya Greg. Arnel. Pagula. Yehe. Anak lang anak. Ano slipper oh? Ayan si Jimel. Ay. Yehe, hi. Hi Jimel. Okay. Salamat kayo. Salamat din. Nagtapo kita karong hapuna Video mo ano. sa pag-celebrate sa ako ang salamat kayo kay anaata tanan diri karon. Anak doon Wala lang. ko kapangandam. So, thank you kayo. Special mention ako si Mama Papa kay wala ko diri karon kung dili tungod sa ilang pagpaningkamot. Sa akong mga auntie o mga uncle na nagsuporta sa ako sa akong mga igagaw. Kay nanay o kay tatay nga always jud naa sa akong piliran. Nagaampo sa akong success, sa among magsuon o sa ato ang tanan. Thank you kayo sa pag-adto ug unta enjoy na to ang food na gi-prepare sa ato ang mga auntie ug uncle nga naa diri. Thank you kayo sa pag-prepare sa food and God bless sa ato tanan and let's enjoy this day and thank you. Thank you very much. Yay! Congratulations! Engineer Mark Glinda Lamsin Casurial. Okay. Nara tayo engineer. Wow. Si Casurial. Wala nagsingin. Wala pa nag-sit-in. Oo. Engineer na dahil. Ako kahibi. Ako gani kahibiun. Tay, ano ikoon mo sa apo mo? Manamig ang Salamat kay kalam sa Ginoo, alam po sa iyang sina. Salamat. Salamat po kayo tayo sa pag-guide sa ako, Nay. Sa mga kalisod sa kinabuhi. Pero naagyod mo permi nag-guide o nag-tambag sa mga kung unsa mong dapat buhaton, mag-ampo permi sa Ginoo. So, wala gyud mi ninyo ginabyaan. Salamat kaayo. Yay! Magbudagan og Gani. Si Iyay, anak ko ano mo? Ako man ang naghibi. Let's send wow. Oh, message Chi. Dahil lang ka Del. Anak, sige. Oy, apil dito niya. So, congratulations, Del. Sa wakas, Anadre, engineer sa pamilya. O, salamat kaayo sa imong pagpaningkamot. Karon, sugod pa lang ni siya, Del. Dagan pa kang mga harapon sa imong kinabuhi. O, nagpasalamat naman dito si Glenda. Salamat sa mong mama o sa mong papa. Nga, bisag unsa pa man kalisod nga among nagian sa una. Kabalo sila. Grabe po daw pagpaningkamot. Nadit sila permanente. Wala din isuko. Bisag unsa pa man ang among mga nagian before. Wow. Dili lang po sila mga papa. Apan sila nanay o tatay. Grabe din ang suporta nila sa kabuang. Hantod sa hantod. Amo din ang dalaon. Ang among utang kabubuton sa ilaha. Congratulations, Del. More success in life. Yes, Taken award. Yeah. Next pohon. Yup. Ay, oo. Ay, tama. Kuan na to ba? Murag last day for admission para sa MSU. Wala siya rin ato. Murag lisod na kaso ka to din. So, thank you kayo yang sa imong tawag tabang o we pray nga sa imong journey as attorney, ma-attain mo pag-abot sa panahon. Thank you, God bless. Wow. Thank you. Sorry, nalilak sila doon. Hasta mga lolas. Kaway-kaway ang mga mata. Congrats. Apil ko. Dati si Sir nag-ibig. Gani damay-damay dulang gani. Tears of joy da. Ning, message mo kay Glendel. Salamat kayo Bill nga naningkamot ka nga nakakumalusot ka nakilaw na himo na jud siya nga certified nga engineer. Yes. Salamat kayo Bill. Kanalan niyo kay
ikasulti, wala na ko ikasulti. Congratulations. Kaya maghilak ko ni Apil. Congrats sa mama ni Glendel. Gani. Hello, Poy. Thank you. Same to you. Kalamit. Gagaro mo. Sir Dodong, ay ko apilangan na akong Usahaw. Makaunta. Amo ganit na nami. Kita ko ni Dali, kaya sa iyo ko ba, abang sabay, dumuli ka na ako ba? Ay, sayang. Say hi sa video. Si hi, video good. Oh, api artista na pod ka pa. Unsa de? Show. Oh, kato nakamas di ka makuha karon. Klaro. Lami ani langgaw, suka. Ug diri. Wow. Lami ang dito nga may suka, no? Oh. Ara dede oh. Why makabreak ka record sa lechon? Pira ka kilo? Sobra gatos. Naluto gihapon. Yan lami. Si no? Kagum saksi lagi sa Inday ay. Nakulangan itela. Kulang sila, kulang. Ni mamanghuran jud ni si PJ an. Bye-bye guys. Mag. Dali di. Laban tiludo. Dali di ba? Hello. Welcome to Dude's Tour pa. Di ganit na sir. Bilin sa ko ang kita sa lawas, no? Pasayloa kay buntis ni siya. Apilon ta ko diya sa video lang tawagid ya ha. Makitaan mo daya. Hi, dyan. Takan. Check out niya Ay, na- sa ato ba to? Pakistan niya. Ngapon sila tanan. Yehey. At least ay Wow, palit sa lechon. Ay makita. Sino ba aja kap? Hello. Ikaon ta lang ya kwanta mga maodya. Nanay Nining daw. Nangunay si Nanay Nining sa kaning iyang gulaman butong. Unsa kani janin? gulaman buto. Nga may butong. Wala na kanami. Oo. Akong daya? Ay sige, salamat. Oh. Salamat diri sa Eat All You Can. Yan ah. Hi. Nga kaway-kawayan na. Wow. San? Nakakaon do data. May abs pa man gihapon. Wow, hello. Hello sir, welcome to Jollibee. Please come. Ano sa gito tawag? Hi, John, ang ilahang Prince Charming. Ay, wow. Hey, John. Yehey, engineer. Kani siya ilang adapted. Ya, adapted daw kanila ya. Kani adapted ni isa. Ano? Kini dua kulo. Ano ko ko Naabot sa Cebu? sa ni Wilin. Ano? So? Sa television. Yes. Ngasay na mo daw. Tong! Hello, Tong! Hello. So may naguli si Welly now? Sa abroad. Nagbalik pagalitan na? Sige bingaw dyan si ano dun newly elected municipal councilor Honorable Cirilo Castor Lamsinyo.
Hello. Okay. Oh, bless. Ah. Bless na. Kagawad ta Sir Mirka. Dr. Christopher Gonzalez, our education program supervisor of Davao del Norte. Wow. Kasi nga suho, may mong superintendent. Wala man ang concert. Ha? Wala nga Nabiyahin ng Amerikano na. Yan. Maka-English atong kinaabtik. Wala tayo sabay, sir. Andi ay. Magchika ta, sir. Dili ta ka biyaan. Walang iwanan. Meanwhile. Hi guys, shout out ko sa ako ang mama nasa Davao. Ako may son nga sa Bukid, ako sa Davao. Shout out ko nga diri sa mga kauban nako. Bro, tira. Okay, sige, dito rin. Hello guys, good day guys. Kung gusto mo pagwapol, hilang mo diri sa Chandon Barbershop, Ariana Street, Munting Traffic Building. Kung gusto mo love na tayo sa inyo ang misis o yan, hilang mo diri. Yes. Kung mo, ang nanandre, maayon yung service. Thank you, sir.